Adlaw kaninyong tanan sa atong mga suking tigpaminaw sa bisan asang dapit sa kalibutan. Ini nga maong adlaw mo attend ni og kasal sa usa nato ka kaigsuon sa Ginoo nga si Brother Mark og si Sister Myrna. So mao kini ang binyo sa ilang kasal niya kami karon diri para saksihan ang ilang pag-usang dibdib sa kasing-kasing. Ayan, mga adlaw niyong tanan, ako ramong i-update nga busy kayo sa Indibi karon kay mo attend mi og usa kami nyo on diri sa Sitio Tampasanon, Barangay Bahian, Tanhay City, Negros Oriental. Ayan guys, so sana manood kayo sa ako ang video dahil para malaman ninyo kung unsa ang kasala ng Christian wedding. So saan siya ka Christian wedding? Sa ngalan diri Faith Island Mission Incorporated sa ato ang simbahan diri dapit sa Negros Oriental, ang Faith Island Mission Incorporated guys. Yan, so mo na siya. Oh, walay simbahan yan ha, kay karon pa gabi pa gididikar ang yuta nga gidonate. O nya karon lihian na siya og kasal. Yay!